Guys, suyok mi ato bilama. Naninod tayo pa. Naninod tayo. Ato mi bukid. Tungason kayo ang bukuan. Ari mi shortcut mi diri guys. Adong mi salamat. Ari mi shortcut. Nyagi mi kuan. Huwat dira. Huwat lang dari Rael. Huwat lang dira Rael. Ari mi sa ilang gison. Balay sa akong igagaw ba. Mangarik ni kuan ko. Nasa na ko gihatod ba. Bukid may diri. Bukid. Sa arek po. Ilang tamo ko. Gay, atay. Sapit akong slide. Kala basura diri eh. Ayo. Asas man. Ha? Ah. Ihatod. May tawla eh. Kinsa na tiyo na. Budik na? Oo. Kamera na. Oh. Sige lang. Ingnan na ni ari ko ha. Balik ko sa agi kay. Pero ako nang gihatod ang picture. Gihatod na nako ang kuan manoy kanang picture. Pero sa akong balay. gihatod na nako. Wala man mo diha, nakaw man mo. Yuli na lang ko. Kutas sa uy. Kutas. Yuli ko guys. Kutas. Ito yung mga kuwan rin oh. Diyan na yung mga bagay. Chong! Wala nila dira. Ako yatod. Ako lang yatag. Wala sila diha. Trabaho. Ha? Wala man yan. Yung apor. Yung apo, masurto yung anak. Ulit. Kutas kayo.
Niya kung anak kay gidana ko. Arinday, Ato na kaloyo. di ganahan siya diha. Kaya lagi ka mabisod ko. Kuwawam na ko ng helmet na wala na o mabisod na. Ano helmet. Sige. So tuloyo. Ayaw diha ba? Ato kaloyo. Ayaw lagi dere la kaloyo loyo. Ay bilin ka daron. Karin loyo. Ato mama ko dali. Ayaw lagi dere ayaw dere gaway helmet okay kalingkuran. Dali na Inday. La wala na. Are, ipagay-gay ko ulo. Dali. Wala. Ah, mali. Malablab ng mama. Dali Oy. gidani mong kuan. Dali kay uli na to, narbi ungo diri lo. Gidani mi TM. Oh, Suway na basig na mo pang. dili man matagat man ka dito. Sige na mi. Kana. Ay, ginoo ko. Sakit sa tubuan. Lolo. Dili pwede. Apple imo dai. Apple iya ha. Chung apple iya chung. Artagi pikas chung. Adi oh, karon pa dato paskon ba? Nay kay gulo bataan ni ay gusto niya mo anak siya tubangan na uli na mi guys, manoy uli na mi manoy. Uli na mi oy kay wala man kadiha. Mangayo ta mi kuan. Pero okay ra oy. Okay naman ko. Dala soroy ni amo dala soroy. Sorry mi. Sorry lang mi manoy. Tanaw sa mga view nga mga bukid. Gaawad di ayo sige. Ari siya sa tumbangan ni Minchong kay ganahan siya. Unya di man pwede kay wa may likuranan, wala man likuran ani. Oo. Mo na.